ka mo man diha? Wala pa bunoy. Nakinahanglan ko 5,000. 5,000. Oo, nya magkuyog ta dito sa lungsod kay mamalita sa itong mga kinahanglan nun. Kaya pala, oy, naunsa man ka? Kinipila man yung tapuka. 2,000 pa na. Uy, go na 2,000. Sa mga bunoy. Karoon na nung naatay kwarta, mag-meter-meter na noon ka noon. Dugay may natong gipangandoy biya. Daghan kitag paliton noon, usan lang kabok kong brief nya. Ganahan ko mo palit og relo kanang relo nga glow in the dark. Glow in the dark. Glow in the dark na relo kot kanang musika sa ngit-ngit. Kaya na pointer? Oh, kana na siya. Nya, kabaw gam, ganahan si kong palit og sanina nga di altanar kay kabaw biya ka unsay tuyo, kabaw biya ka unsay purpose gid na biya gyud. Tungod di floor lagi. Bawo man di ka di ay. Tungod ning floor tanan. Ay, lagi. Wa may nilalay sana. Pero ipahimutang nato ba? Di nato pakalitan ng mga tao. Tingala yung magduda sila nga dagan tag kwarta. Suporturero ra biyata. Timan ni na pagmaymon. Ya, magpanindot-nindot kag sinina. Bitaw. Ang atong pamayhon, dili nato usbon. Bitaw no sa. Kanang imong naong nga murag libon sa ero. Ayaw nag-usba. Magpabilin lang gyapon kang libon. Kauna sa purga sa ero. Sa gana. Ngao na din ha. Una-una pagmayo yun. Di na to usbo na atong pamayon yun. Kay lisod kayo. Moditikan mo niya ta. Magunsa na lang. Mabulgar atong sikreto. Pagkandoy! Flor! Kaya na mo! Kaya matrabaho na ta! Unsa bang kagbinsi oy? Kapurado man nimo pag nakapamahang uban din ha. Samtang ano, pag yun sila mga on, ganihara man ang nakaluto ka. Imo ginandali-dalion. Nga mo pa may pagkamakaligo. Nag-ilis pa. Kapamahawa sana sila. Saan ang taon? Sus! Sep! Ay, wata oy. Napakan na niya! Wata. Kamu lay pangita dito sa layo tayo ha. Ari lang kos doon. Nga na sa mangita! Tatay biya uy. Tatay biya, oy. Nga na makas dool? Saan, ara na rin kanting? Ha? Ari lang ko diri kay usay musuro biyang kanding diri. Magatang na lang ko kaysa magsige pag adto dito init kayo. Ikaw, nito ka na sa na imong pagkatapulan da. Tapulan day na nga mangita manggihapon ko sa kanding. Yes, kanding. Oy dong, kung mangitas kanding, dili din he, atos kalibunan. Ano mag din eh? Usahay lagi mo ari ang kanding. Magsuroy-suroy diri. Makakita magi si Helen og si Flor. Supak mo gitaong ka, oy. Unsa man ka? Mutilo ka natigos kabaw? Ha? Muday! Ah, sige. Brief lang sa akong unahon kay para di makita. Usa na kabuk ako brief good. O kana. Bisag na po pa naka-brief imong isapaw nimo. Okay ra kayo kay di mo na makita. Ay ayaw, mga 12 lang kabuok para sakto sa usa ka tuig. Kadaligo hubo usa. Okay ra ang brief. Brief pa? Sinina ngayano lang. Okay. Tarsunis, wa kay karsunis. Sige lang kang ka-short. Lagi no, ako sunis no. Pulduroy, ganahan ko na pulduroy. Palit ko. Pulduroy. Pulduroy. Pulduroy sa imong mata ha. Basta maon ha, yano lang yun da. Yano lang da. Sige. Para klaro kay ngano ta, di kay ta halata nga dato ta palit tag auto. Ano palit mo tag-auto? Kana man sang tempted sad kana di makita ang sud. Unya asa makagawas? Ini kagawas na to maghimo tag underground adto ta agi sa ilawom ana pa. Gawas na ta diha. Para di lang gid mailan. Di mailan pero na tayo service pa tong interior. Okay. Isig binuang din na. Mauni ako ah. Op. Nyara. Unya bon. Kung di ni nato gastuhon, unya sigig kalibang ang kanding, mapuno ta sa sinsiyo dire. Muawas ni atong balay, mahugno ni tanan. Bahalag kita kitas kanding oy. Kanding. Ari lang ta sunahan kay dapaw kayo. Gapaw. Sakto kayo. Anak juga sawan. Sa may tungang kanding des sawan. Oy, din siya. Saba? Dadane oh. Pawagtang nas katul-katul dito sa iyong suroy. Okay ni. Casino rubbing alcohol. Para sa dapaw. Bisag usa ka adlaw pa mi dito sa kalibunan.
Proteksyon sa katol-katol. Oy, Andoy! Kuwari! Nag-imo ni Emnon, ha? Naon sa biya ka. Ano na biya, nakinig siyo ato biya nang ideposito sa bangko. Pailisa na itong papel di bangko. Di watay problema. Kumpas lang yun. Induta no, kung mapuno itong balay, asa ka tamuhigda mo no? Bana, nahiga ka sa kwarta. Nya, sa kaon. Magtihik-tihik gyapon ta. May mo magyapon nga mo palitag lang nga ang pagkaon, pero inahinay lang yun. Kitingali ko niya, mabuto ka sa kabusog. Ano ra bang imong lawas, murag paburot. Ah, sige, ako na sa minusang inasal kay pwede sa taga-kaon ako usa lang sa kakilong inasal. Sa ato pa sa usa ka adlaw tulo ko mukaon, tulo ka kilong inasal. Gabiha ka una, no? Ay palabig inasaloy, kay maka-high blood ra ba na? Uy, lain mo ko bon. Basta mukaon kog inasal, di gyud ko ma-high blood. Mas maka-high blood nang wa tay sudan. Suton man ta. Bahala ka diya, basta kumpas lang yun, kumpas. Mauro yun na ikatambag na ako nimo. Sunda lang yun ko. Parang dili ta mabulya. Sakto na ni ko. Manuroy tarunay. Oh, nga to kita manuroy ta. Atong sugton yun ang sugo sa atong agaw ni Sir Marlon. Mao ba nagimitingan? Di mahimog ka mo lang una, nay. Lor, ayaw gyud pagbalibad. Kay baw na beka natong amo. Ang mando niya mo gi atong tumanon. Ya kay baw kasi mo amahan, mapugsanon kayo na. Adlok man sa atong amo. Ano na, unsa man? O, lagi, nay, pero kuan man good. Ay, sus, kuan din na rin na kaon na dire nga makatanakaw na ta. Naadto na dahil sila Andoy, nay. Tuan na. Ah, Mao ni ako ha. ano mo? Pero kuwang ka man ang baga. Kuwang ka. Oh, Sakto na na. lagi sakto na ni. Kini lang last. Ibo. Di, oy nasagol na. Wa na, nasagol na. Ibo pa nagikuha lang ako ha. Wala. Kini ako ha. Dili ako tara imo. Ayo pag. Imong gikuhaan. Kinako. Mo na ni ako ha. Nya asa naman ka? Aw. Nyara ako sa nisud sa bulsa. Dili ka human nimo ani asa ka. Ay, bisig asa lang gud. Magdungan mga maghatag mga to sa lungsod. Domingo pa man ko. Wala ka oh. Oh, Domingo sa Kulakaw. Nya, wala. Pangimangno ginako ha aron di ta mabulyas so. Oh, lagi kabaw. Yan niya mahibot nga tas mga tao nga daghan tag kwarta. Nilibo ang atong kwarta. Lagi Kung na- sana lang atong pangandoy. Lagi na mahibong nya. Bon. Akong kuyogon si Flora. Iyo lagi. So kadwa para ba na mahitabo nga nagdatag babae. Oh, to pwede ay di ko pwede makig-date ni Flora ni di ay. O mahimo man pero lisod mo kay mon. Ang mga tao wala pa mahibaw ha. Ayun na ba? Magditikan ta, magdadatag babae niya. Daghan tag kwartang dao niya mamalit kang floor. Paitaan niya. Tagahan lagi tag kwarta pero di isa na to makuyo mga akong hinigugma. Taon na lang yung kwarta. May pagmamatay ko. May kamatay na ambi mong kwarta. Ay ayaw na. Ay, anya lang kumatay oy, ni kahurutan ni kwarta oy, kasal taon. Hop, oy, luha ka. Bada ay. Dahil lagi kasudanan ako mahubo mo ko ani oy. Ha? Bugat kayo. Sige lang, okay lang yan. Nindot bitaw kag cleavage. Di bitch mo tag babae ko. Yung lubot ba? Wala nga ganyan mo na. Okay. Basta mao na to ha. Magpatuo ta sa mga tao. Nga yano ratang pagkatao. Nanarbaho ya punta sa sementeryo. Sabot ka na. Ikaw good. Basta sultiin lang ko kung unsa akong sayop. Kay pahibaon lang tikadaan, ako yung kuyogon si Flor dito sa lungsod. Banon gid mo. Ba't nang ginako?
Tagan na ko ako. Ikaw gud. Basta timan ni ha. Ato nga akong gisulti nimo tanan. Tumana gid to. Oh. Tumano lagi ito na ko lagi. Nya. Suroy sa ko ha. Diya sa ka? Ato usa ni yayuyang. Ha? Yayungan na to. Ah, kaya ra nimo. Hoy! Kaya ra lagi. Kaya. Pero sila, baboy. Saan naman imong lakaw? Musta mo mga tao? Ha? Oh. Ang tanan sir nalipay. Og nadasig pa jud sila. Hasta mga bata. Ayo. Apil pa. Mayo ang balita. Suot pa sa kakahuyan ug sa kakugnan. Siya, roning kandinga ni. Ug di siyang lugwa siyang gilubloban. Ang kadako sa premyo nga imong gisaad sir. Mao'y nakapaukay sa mga tao. Natural. Kisa ko'y di madaan ang tungas milyon. Dakwa ng katidara. Mas madali pag yun nga makita ang kanding toy. Kaya tuan ako'y gipang-hire. Daghan gito. Mga tracker gito. Mga mountaineers. Mao ba sir? Kana sir kay mga anda na mga tawhana. Ako sa bitaw sir. Naibog magkuha ng tungas milyon ba? Suna ka nakadakwa ng katidara? Mamatay na siguro ko sir. Di ko kakuputan ng katidara. Bida, gini mo to'y. Ikaw ba? Ayaw ko pag nahunaog. Layo kasi tinuod. Ang labing tinuod to'y samara nga ikaw makadawat anang tunga sa milyon basta madakpan lang kanding. Nanginaot kita ko na sir. Mao na, kaya ikaw raman ang nasayod unsay sikreto ng kandinga. Pag-ampo nga madakpan na. Ha? Madakpan ka na. Pakasamaha nga ikaw, usa na ka milyonaryo. Dota na sir. Oo na, mag-ampo kita. Mag-ampo Kaya ug madakpan, ikaw ug ako, mga milyonaryo. Dota na sir. Indot mo lang. Dota na, sir. Dakpan lagi na.